Chika jud bay. Hayahayang pa rin Buknoy oy. Hi, Buknoy. Si Bituya man din na. Bahala ko chase ay mo lakaw na ko. Ganun nga makadali nga si Charmina man akong kamit. Ay, nagchusi-chusi diha kay Charmina ako usaraman. Ya, O, unsa naman pod? ibili na ko ni cellphone ni mo yabi, basig na manawag ba, tubagal lang, kinara mo ko order ron. Order na pod, nya pagkahuman ako na po'y awayon na lang sa order nimo. Sige na yan, nagdali ko. Dara wala na na password. Nakuta pa ni bayhana ni oy. Ay, pinakukir na noon kay i-text na ako sa Buknoy bi. May noon. Buknoy magkita ta. Naka tawil ko og bandong. Buguya gini man pre ay. Ana man na pre, mura makagwa na liwats ko ay. Iso, pag ninanawag ba? Uy, asa man na? Chicks na po na ba? Pauban na pugwa na imong racket pre. Kaya sa text ra mo din ay. Chicks na ba? Diyan sa kapre, kimatusok ka pre. Yate, nas Buknoy piti. Piti na pa dun ba? Pre, uban ko ba? Sunod na pre, atiki man. Buguya yun yung bata oy. Pero sundan ko to be. Asa man ta magkita, asa ka maghulat. Sa sagingan na punta magkita para excited. Sama ka, uban ko ba? Tay kaya sen, pre, basi mabulyas, tani ba? Sige na pre ba, kay virgin pa ko. Ani na lang pre, panilip na lang. Ah, sige ra matag panilip oy. Makaniwang man na pre. Ay kabala ka pre, makaraos na lagi ka, panilip lang. Ah, ikiyod na lang ni akong saging oy. Sa magugaya pa mo sugot, ipamaklag na lagi. Sige una dito kay musunod ra ko. Ana ba? Tanawa ra oh, manya kayo. Uy, kani, magbaw na ni ba? Tawil na ka, karon na ka. Chika jud bay. Hayahayang pa rin Buknoy oy. Ganyan ka diri? Tay nagkaana makakasiksi, kaya sa oh. Da, grabe tirada oh. Grabe swertiha bay. Akuan lang unta na. Hi, Buknoy. Si Bituya man din na. Bahala ko chase ay mo lakaw na ko. Ganun nga makadali nga si Charmina man akong kamit. Ay, nagchusi-chusi diha kay Charmina ako usaraman.